Outgoing DepEd Secretary Vice President Sara Duterte mihulagway sa National Learning Camp nga instrumento aron mabaid ang katakus sa mga tinun-an. Si Femari Dumabok sa report. Sa pagpahigayon sa National Learning Camp Appreciation Program sa San Fernando Central School sa lalawigan sa Sugbo, gipakita sa 20 ka mga tinun-an ang mga maayong bunga sa programa, pinaagi sa pagpakita sa ilang kahibaw sa math. Si DepEd Assistant Secretary Alma Rubitorio mo'y nagsilbing facilitator sa test nga misukod sa nakatunan sa mga tinun-an, sugod sa edad nga size ngadto sa 8 anyos sa pagkwinta. Sa pag-abot sa Vice Presidente, misaksi siya sa Learning Camp booth. Tuyo sa National Learning Camp Appreciation Program nga mapasidunggan ang mga grupo matag individual nga nakatabang aron makabot ang tumong sa National Learning Camp o NLC nga gisugdan sa miaging tuig. Mato ni Vice President Sara Duterte kinsa mo'y Outgoing DepEd Secretary nga tumong sa NLC mao ang pagpalambo sa student learning o ang teaching competence sa mga magtutudlo. Part of the department's commitment to addressing the learning loss that was aggravated by the pandemic. It is part of our response to the low performance of our learners in the National Achievement Tests and international large-scale assessments. Gihimo ang NLC classes matag tapos sa school year aron mahatagan og importansya ang reading comprehension, English, math ug science. Gibana-bana sa Vice Presidente nga miabot sa 938,341 ka mga tinun-an sa grade 7 o grade 8 sa tibok nasod ang natabangan sa programa sa miaging tuig. Karong tuiga, miabot na sa 2.1 million learners o mga tinun-an. Gilangkuban sila sa mga tinun-an sa elementarya sugod sa grade 1 hangtod sa grade 3 o sa grade 7 hangtod sa grade 10 sa mga tinun-an sab sa high school. Gisugdan ang NLC Hulyo 1 ug tapuson kini karong Hulyo 19. I am optimistic that this program will continue to yield positive outcomes, improving the foundational literacy, numeracy, and 21st century skills crucial to our learners' future success. Very laudable program that has a great impact to address the pressing issue on education crisis. We have this for intervention, consolidation, and enhancement. Gitambungan ang programa sa mga stakeholders ug sa ubang division representatives sa nagkalanlaing mga DepEd regional offices ug sa mga local officials. Isip kabahin sa pagpasalamat ni Duterte, gihimo ang turnover og mga handbooks ngadto sa principal sa San Fernando Central School sa Cebu. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.